Chocolates? Nope. Diaper? Yes. Gatas ni Baby Troy? Yes. Hi guys, so karong adlaw is mangita na ko gatas ni Baby Troy. Uy, ginawa ko ang presyo. Diyos ko. Nana kay anak, di na jud ka sa chocolate. Kanina jud imuha oh. Is 26 na gid tani for the go. Kay mo duty na ang inahan, di na makapatutoy. Thank you. Okay, ko ano na ko ni dito sa counter tapos ko ano. Sila ni. Hi. Madre makuko na dyan. Wala lang to ilahang katong ginagamit ni Baby Troy karon. Kaning comfort fit try na ah. Mas ganahan ko atong kuan. Ano akong kuhaw na ni eh. Ano na lang isa size small. Size small. Dulaan? Pakyut sa. Saan pagpakyut? Saan pagpakyut para palit ang dulaan? Pakita dito sa camera. Saan? Ano pa nadulaanin mo ha? Dali. Kuha. Ningon siya sa kuha nga. Titahan na nabad daw ko'y kwarta. Kaya mapapalit na siya dulaan. Oh, sige, pagpalit. Kaman. May dulaan na na. Taka naman kag nabad ay dulaan dali. Pinahaman na na. Kani? Unsa man di ay? Kani? Kanino? Kani da ay? Uy, kani mo ha? Kani ra isa? Uy, kani ra isa dong? Mura man din ay magpapalit kana ra? Nang daw be sa bata be? Nang nalipay na bata? Kana ra dong? Kana ra ba mo ha? Tara. Magkontag isa ka diaper nga ani. Duhaon na lang nako ni kay dali na kay mahurot. Nako man ko isa dito, medium lang to. Mas dako ko man gud medium. So magkuha kog small ani isa. Duhaon nako ni. Ha naman sila mama. Love. Ang kanyan. Oh. Mana? Tama na nay mo ha. Kuha. Muha ko yan sa'yo mo ha. Di ka na eh? Di ka stick o? Ito man yung muha? Ha? Dulaan? Kanang bula-bula daw, bula. Oh, may tanig isa o. Buot. Bula mo yan. Bula yung gusto mo pamintay? Wala kayo mo kaya? Dili kaya? Ano yung nakakaon naman eh? Ako, kakaon ako. Ay ka na? Ikaw ka na eh? Baon na ninyo kuya ni kuya ha? Tarang. Comfort. Ang pangitaw. Uy, cook. Mani ang nasa kong background. Gata sa tubig. Ano itong kwao na? Magaling ba? Gaya eh. Tantay. Pakyut, unsa? Asaan na? Bidaw? Kuha. Pagwag isa. Isa lang? Isa lang mo ha? Oh, gudang dito ka mama. Ano? Hirit-hirit mo nga isa po. Masay mo nga kuya. Masay mo nga ba? Pagdali yan! Masay mo pagkuha. Kani? Kani? Pagkuha. Kabukat na niya. Ang gatas. Wow.
Lahi ra jud ang lifestyle sa mami ug sa katong dalaga pata. Kay karon nga mami na ta, inani na atong kalipay kanang maggrocery ta nga ang atong paliton is diaper, gatas og kaning distilled water. Tapos kana ang atong online shopping cart kay na puros mga sanina sa baby, mga gamit sa baby. Nakaingon jud ko sa akong self nga ay mami na jud ay ko. Dili na jud parehas dati nga ang akong sarili lang akong gihuna-huna. Nindot kay sa feeling no nga kanang mapalit nimo or ma-provide nimo ang mga needs o ang mga wants sa imong family, sa imong sariling kwarta nga hinaguan. So mo na mo bayad na ta guys. 4,000. So mauna no, dili jud ay lalim ang kanang mag-start ka og family nga wala kay kwarta kay ang gatas, diaper og tubig lang is libo-libo na ang kantidad. Tuwara pa isa ka bata uloy kay tan-aw no. Asa ang mama ani palihog pakipunit. So dito ra guys, ako rang gi-share sa inyo nga mahal na day kayo ang gatas karon. Bye.